atong hatagan sa pagtagad ang lain na usab nga pangutana sa kahulugan sa iyang damgo. Ato siyang tagon sa pangalan nga Dona. Unsay kahulugan sa akong damgo? Ihatagan kog mga bulak sa akong iyang. Paminawa ang kahulugan, Ma'am Dona. Matod pa ni Professor Swami nga kung labas ang kabulakan nga imong nadamguhan, kini nagkahulugan sa kalipay, gilibutan ka sa mga matinud-anon nga kahigalaan ug magdaday. Taniagan sa gugmang matuod ang usa ka dalaga nga magdamgo sa mga labas nga kabulakan. Nakabati lang kung magdamo kag bulak mga laos na. Kini nagkahulugan sa nagkaanam og kabugnaw nga pagbati ug paghigugma. Kaibgan og bayot ang imong hinigugma alang sa babae nga magdamgo niini. Patbangan og lakin-on ang lalaki nga magdamgo usab sa mga bulak nga laos. Kung naa kay mga damgo or mga aom nga gusto nimong mahibawan ang kahulugan, comment lang sa ubos. Kung wa pa ka makapalo basin og di na ta magkita, ipananglit nakauyon ka sa maong video, palihog ko og like and share niining video.